Nining ikaupat nga adlaw sa atong nobina ni Santo Niño dinhi sa atong parokya, pahinumduman na sad nato ang atong kaugalingon nga matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Nga ba'y mga suga dinhi sud sa atong simbahan? Unsa man ni mao ba ni ang Ginoo? O ato ning pagngon okay ra? Pwede ra sad. Ang unang pagbasa naghisgot nga ang kahayag sa Zabulon ug Neftali moabot og kining maong kahayag mao ang matao nga manunubos nga Mesiyas, matao sa ato pa mahimong bata ipanganak niya. Diri sa atong ikaduhang pagbasa gihisgutan na magkabingkil-bingkil gid ta basta magsige ra tag tutok og mga idols nato nga mga tao, pero kung mututok na ta ni Kristo magkahiusa na ta. So mao gyapon ni si Santo Niño nga nahimo ng magsasangyaw, nga nahimo ng dakong tao, nagsangyaw nga matod pa sa atong ebanghelyo, gilibot niya ang tibuok lugar sa Galilea, unya nagkuha pagid siya, nagpili siya og mga disipulo. Lingiyay mong tupad ingna hayag ra ang imong kinabuhi, nahayag. Kanusa man ta makaingon nga kanang tawhana nagsubay sa kahayag kung klaro niya asa ang iyang ending? Kanabang kibaw ka ba asa imong ending? Para ni karon simba ka, unsa may ending nimo? Unsa may end point aning imong pagsimba? Ha? Nilingay imong tupad ina nana kay end. Inaklaro na nimo ang katapusan. Kay magsige ra tag ingon ang Ginoo ray magbuot, Father. Ang Ginoo lay magbuot. Wa kay klaro paghimog imong desisyon. Si Kristo, iyang gitawag ang una niya mga disipulo, apil ning atong patron, igsuon man ni Juan. Klaro kaing tumong, tudluan ta mo pagpanagat og mga tao. Dili lang kay kuyog-kuyog lang, asa man ta? Basta kuyog lang. Asa lagi ta? Ay kuyog, sa mga Giklaro gyud ni Hesus, biyain ang inyong pagpanagat og isda, kay tudluan ta mo pagpanagat og mga tao. Daghan sa kay nato karon nagsigi og uyab-uyab nya way klarong tumong. Asa man ta? Kuanta? Laag ta. Way klaro unsa man ang inyong uyab-uyab? Para lang uyab-uyab o para minyo? Di ka na be? Tubagan ninyo mga batanon. Nya na say nagminyo, wa say klaro. Unsa man ang inyong pagminyo? Para lang kuyog-kuyog, para ingnon nga naminyo na ka, nakasitol down na ka, o para langit gina? Unsa na para langit na? Mahog lang tag minyo-minyo, uyab-uyab. Kini sa akong pagkapari, klaro kang tumongan Unsa may tumongan klaro kayo nga kinahanglan gyud nga atong palambuon ang simbahan. Kay kung magsigi kog puyo diri sa parokyang gi-assignan nako, asang akong assignment, unya maguba lang na siya, may pagwa na lang ko magpari. Nya kamo, unsa man say tumo nga ni simba man mo,
Tabang mos pare. Makighiusa tas pare. Nya unsa man aron magkahiusa ta? Ano to na ni ending na sa to. Ato pa klaro kay ending. Di ba? O na nga nindot lagi nang hayag gid ba hayag. Kay kani man kong hayag klaro nimong ending. Pero ngit-ngit sa asa man tani si kikap-kikap niya nabangga na di kas bongbong or nahog na kas pangpang kay wa may klaro. Pero inig hayag, sus pangpang naman di ini. Klaro kay asa ka monitor. Ug unsa may makapangit-ngit nato kana giyong sala. Unsa may makapahayag nato ang grasyas Ginoo. Ang grasya. Asa man mo baha ang grasyas Ginoo nining atong 7 ka sakramento. Mao na hangyo kita na kanang nagpuyo-puyo na agin mos kangit-ngit way klaro asa mo padong hasta inyo mga anak mahug na sa impierno. Mao na dawata dayon ang sakramento, sakramentos kasal. Mao na karong tuiga na atay duha ka mass wedding. Ang pasabot anang mass wedding, libre ang processing pero dili libre ang donation. Kaya naara ba sa uban, libre tanan pa din, wa na may bayro nun. Nga nagutaw wa, tuga-tuga mo pagkasal, wa din mo ihatag. Pero love offering, pero ang tanang processing, kay basig di mo ka-process, maura ba dayon ay rason, dili may kapakasal, kaya di may ka-process, ilibre. Libre ang process mo. Abot man lang mga dool-dool, 1,000 ang tanang process, kuhaan ng mga papers, mga sinumar, mga certificate, mga lisensya, ana. Nakaron, duha ni ka mass weddings. Ang atong talahorong mayor sa munisipyo, nato dinhi, mag-sponsor sila og Catholic mass wedding karong June 19. Gusto mo moabil ana, dito mo apply sa munisipyo. Pero Catholic na, anhigya po na simbahan. June 19. Nya ang ato sad nga gitawag na to church-sponsored mass wedding karong July 18. Isod nato sa nobinaryo sa atong 163rd Fiesta Celebration puhon kung buhi pa mo. Ana. Muna, nangandoy ta dito sa ila, matod pa sa atong civil registrar officer nga nakigsulti na mo few days ago, ningon siya 50 ra kabuok father ang limit namo. Ingos mayor 50. So first come first serve. 50 dito sa munisipyo. Ang ato dinhi kay 163 years naman ta karong tuiga, nigpista na to, 163 ang atong target. Ngiling niya imong tupad, ing na apil sa kagpuyo-puyo. Nya, uwa na siya maapil og puyo-puyo, basig na as iyang silingan, or kuyog niya sa balay. Apply dayon kay aron makaasod sa most 163 ka couples. Kaya dili. May na lang na karong tuiga makasave tag 163 plus 50. Pila na? 213 unta ka couples ang masave. 213 unta ang mabutang nas kahayag, dili is kangit-ngit. Kana relasyon lang nas nagpuyo-puyo, kay ubay-ubay yung nagpuyo-puyo din sa tong parokya og sa tibuok Pilipinas. Tinudanay lang. Nalimot nga wa na nay padulngan ang inyong love. Sige mo yun, love you, love you. I want to be with you always. Hilas biya ninyo nya padonga de ambaks pangpang. Kay naaman ang sala. Ana imagine ng 7 ka capital sins. 15 na nga igo ana karon maghinulsol na ta kay wa nay kapaingnan mapuno tas kangit-ngit
Unsa may seven capital sins? Paligas ang iyang abbreviation. P, pride. A, anger. L, lust, pinakalami. Unya, E, envy. G, gluttony. Naon kayo. Unya dayon A, avarice, ang kahakog. S, sloth, ang katapulan. Kining pito, kung musuod na ni sa atong kinabuhi, mungit-ngit yun ang atong kinabuhi. Di na takakita. Parihaan ng avarice, kahakog sa kwarta, kahakog sa gahom. Tanawang nga igo nato karon ng mga government officials ni ana, dili kakita nga ang ila daing pagsigig pangawat anang billions kanang trillions, unya ila pag yung padayon hangtod karon gikan atong matupang kinadak ang kinawatay 2023 hangtod karong 2026. Di sila kakita nga porti ng lisuras Pilipinas nga uwaw na kaitagnaong sa ubang mga nasod. Kay way flood control nga mga daot na asas PhilHealth nga wa nay budget. Og sa atong drugas nga rampant na sad kaayo. Ni apagining pinatyanay na sad karon unsafe environment. Ni apang kakuwang sa employment. Kuwang na sad tas investors mismo ang atong tourism na hugno na ikumparar sa ubang mga silingan nato mga nasod nga gagmay ra gani na sila tourist attractions. Kita na layo na kaita. Ngano man na ngit-ngit na ang Pilipinas tungod kay nasudlan og sala sa avarice, kahakog, kadabang ang kunon gid nimo ang dili imo. Nilingya imong tupad. Ing nawa ka maigo ana. Kanang ang kuno nimong karsada nga himuon nimong parkingan sa imong motor o sa imong sakyanan, di ka naigo ana. Kanang anha jud ka maninda anang karsada, di ka maigo ana tungod las imong negosyo. Kanang magbuhi kag mga baboy, imong mga manok ana nimo ihog ang imong mga hugaw sa sapa. Wa ka maigo ana, di ka kakita nga kanang sapa gamitonon man as pagpanglaba, pangaligo, pamuubos tanong, pulos naman na hugaw sa imong hayop dihang naggadagan anang sapa. Perti pag yung bahua, kamong naghimo ang mga baho kayo nga mga pigiri, baho kayo nga mga factories, wa mo kakita na ana nga nakahatag nagdakong pollution sa atong mga ikaigsuonan. Siging hanggap ana, wa ra ba kapahimos ang ila, ang pollution, ang imo, ang income sa imo ng kahakog. Nya labaw na gyud maigo ka ng P, ka ng pride. Igo ka ng pride, di na jud kakitaan ng imong tupad. Bisan ka na imong tupad og higda, di nakakita. Wa na gud mo itagdanay diha sold by. Kaya nga igo mas garbo, kaya ang makita as garbo ang kaugalingo naman lang. Gilingi ako no imong tupad. Ing na kita pa kanako. Na wa gyud manglingi ay na kana nga igo nas garbo. Klaro ana. Wa kita. Di ka kita. Mao na pakapina na tog usa kanang L, mao man ay pinakalami. Unsa man ang L? Lust. Unsa binisaya ana? Kaulag. Unsa pay laing translation? Kabigaon. Oh na siya. Maigo ganing pari ana, patay yung madre. Usahay maapil pang sakristan og mga lictors og mga youth. Oy, daghan kayong kaso karon nga igo. Unya, pari atong isgutan, mga obispo nga igo ana. Labaw na mga politicians. Di ba? Left and right. Labaw na ning nanimba ron. Oh na. Di nakakakita nga kanidi ay usa ka dakong kaulawan. Mao nay sala
ni Herodes o ni Herodias, gipangasawa ni Herodes o gipuyo niya ang asawa siyang igsoon nga si Herodias, iya igsoon si Felipe, asawa Herodias, iyang gipuyo si Herodias, gibadlong ni Juan nga magbubunyag, gipriso siya. Mao na diri sa atong ebanghelyo, si Kristo disugod og sangyaw kusog na kaayo kay napriso na si Juan og nisangko yung naputlan sa liog si Juan tungod tos usa atong salaan ni Herodes kaulag. Di magpabadlong kay lami kaayo. Kana ding same-sex union karon, bunga manas kaulag, di gustog bata pero gustog lami. Kana ding mga pills, kondom, ayudi, palaygit, pabasiktomi, bunga manas kaulag, dili gustog bata, di gustong mahasol, pero gusto kayog lami. Kana ding abortion, kana ding premarital sex, mga elementary pa, mag-short na, angkas-angkas anang motor, nipis pa kay glawas, kung sa manok pa, dip ang maihaw kay way unod. Pero wa na, gibarbecue na, dito sa Hagunoyan, giasal dito, sa may kasagingan o kalubihan, nga way buot, nagsigig buot-buot, nya kugos-kugos, dig bata din pabunyag, way mga kasal, pari pay sulingahas naong inigyon, oh ngano wa mamoy kasal gayawa-yawa do naong ni pari yawa mo ana pa. Di ka kita kay naas kangit-ngit mo na gihayagan ta ni Senyor Santo Niño manghinaot ta nga hastang ato mga government officials mahayagan na unta, no, gikas presidente hangtod barangay officials mahayagan na unta sa grasyas Ginoo. Unya mamili sa tagkato sa mga tao sad atong pilion sunod eleksyon kana sang nagsubay sa kahayag. Wa magsigig pabiktima anang paligas. Unya magpaligas lang, priso dayon, impeach dayon, paligas man na gyapon. Kanang mo kamaong mo antos, kanang kamaong mo alagad sama pananglit, mamalit og slat. So, ta pananglita no, atong i-update ha, tanaw na to, di ba makalingo-lingo mo kahinaya gid ay no. Atong grace 168,208 na ang atong halin, na apay 531,792 ka slots available, tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 70 slot challenge nga tag 7,313 na ka challenges atong nadawat. Ang atong PPSC ni hinay baya mga igsoon kay ni paspas man sang ato gong kuan katong para sa Santo Niño amay ra sa doy okay ra gyapon na, we can wait. PPSC 94,639 na ka slots atong halin, na pay 5,361 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Do na ni 162 slot challenge nga tag 1,200, 190 pang atong nadawat. Karon ang DPR niabot nag 33,505 ang atong nadawat. Nya atong bana-bana mo cover nig mga 56 ka balay. Nya karon tagaan ta mog sample kay sample house man ni giunag himos atong kontraktor aron ma-determine og unsay mga adjustments. Mao na ni ang atong nabuhat nga balay atong tan-awon kadiyot sa screen. Before. Hay man tong before. O kana. Dili na kanang naasluyo. Nawa lagi ilang balay. Unya dayon after na pag ginay CR. Naskilid. So mao na siya ang atong gihimo niya akong gipa-analyze sa atong kontraktor. 60,000 may atong budget, niabot mag 84,000 tanan. Nako adjust sa gana ninyo brad, siya nga sige pader amo ning adjust nako kana rabian 60 pero sa pagkakaron start pa man na, so kuan lang. So salamat kayo, nakasugod na ta nya by next month mo focus na ta diha
aron mahuman unta nato kining 56 kabalay more or less. Unya sa ato sad nga PSSPP karon na ra maning Sabado. Wala, hutda gid ni ninyo ang atong halin niabot nag 7,284. Nya 2,760 na lang ka slots ang available nga tag 100 pesos per slot kay 10,000 man ni atong gibaligya. Pero among kwenta-kwenta mura magmulapas ta sa 1 million atong budget. So palit lang mo kutob sa maabot total para bitaw ning Santo Niño. Ana ha? Di atong pakpakan ang namalit na tog slot. Salamat kayo. Nya ako sang ibalik dinhi pagsulti ang atong paagis pagpalit og slots. Una dihas gawas pwede mo makapalit sa atong mga lamisa o sa atong opisina. Apil lang adto sa mga kapilya na ay namaligya nga tong slots. Nya pwede sad sa atong bank accounts. So nawa na tong atong San Vicente Ferrer ato na tong gi-close. Thanks be to God. Salamat sa tabang sa atong arsobispo nga pirma dayon siya sa closure. So ato nang giilisan nanatay BDO no ni ana na din his Compostela RCAC ASP SAC or ASP SAC. Muna na ang atong bagong partner nga account nya mo open patagbalik sa Land Bank RCA kuan gihapon sa Compostela gyapon ASP Archdiocesan Shrine and Parish of Santiago Apostol de Compostela. So salamat na ato na nang natangtang kay aron wala nay ma-confused ana. Unya ang ato sang YouTube channel palihog sang support sa akong YouTube 284 na thousand karon ang subscribers kay YouTube ra may atong kuan gyud platform dinhi. Wa man ko'y Reels, wa ko'y kanang na ang TikTok, wa sa ko'y Facebook. Ang atong Facebook, ang atong sa Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Nya salamat atong Disyembre nabahina na sa tag si YouTube og income nga niabot og mga 310,000 kapin. So pakpak. Salamat sa YouTube. Ako lang ni isulti ninyo kay wa man ni nako gamita, igamit man ni nato gyapon sa atong parokya. So magsige mo view, like, share, subscribe. Basi mo dako-dako pa ni. Be ako lang kuno i-check up kaning nanimba pila ka book dinhi kada adlaw gyud magsige view, like og subscribe sa akong YouTube channel. Taas ang kamot, be honest. Sus, napura ka buok. Unsa nakagkamong tanan no, muhimo mo ana. Niabot man ganit og 310,000 kapin. Samot na yung mutabang mo. Before we know it, makahimo na tagdaghang projects din sa atong parokya. No?